Kain mga kaidol. Mga unta. Tinulang ulo sa tanigyo. Oh. Nakuha niya eh. Sausaw na to dre. Nakuha eh. Lamiya eh. Tambok kayo. Kinilaw. Sinugba. Oh. Bilas sinugba oh. Miyay. Labis kang kinilaw. Sabaw sa tinula. Ay. Dami as pinilaw eh. Dami ang sabaw.
Tinaay sa tanigi dulo. Yan naman loob. Sulit nga ay. Iya mo. Salamat sa paglantawan ng video adol. Paki-comment sa baba adol. Kung asa na niabot nga video ni. Kung sa lugar ah. Daghang salamat, amping kanunay.